Dili ba ingon si ana Rami kini nga pag inom ta diri ari ta sa pagpag kay dili ba si Marjon kay nagtakiang. Tuos ko, di ko kalakaw ay. Asa ko pungkol? Eh, Jabra! Hi! Ano ka mo di, Abi? Nagtagay dahil mo di ay? Unsa Oo. Grabe kay sinukan mo kinom. Ultimo nagsakit hala sunod. Ingat kaayo oy. Hindi ka maluoy squad. Pa na boss. Di ba kabalo wala la. Grabe sa baka. Bye. So ka musuko man ganaw. Di ka pamanday kag mag-usak. Ang balik na ko dito oy. Balik lang. Aga balik ko Ay dito. na lang ara na lingkod lang. Eh, mga gon, mga baldaw na yung mga star player. Si, Kumbate basket gabi, urot-urot yan. na pa. Ay kato gino. Mga gon. Kana, oh, bagnos ginanaw nga. Mga gon eh, dahil na bagnos motor. Ah, talag. Napoy na turok lansang. Sunod lasang, pango po sila sa Kani, naghilang ko rin gabi. Sige, ipon mo ko rin. Wala, unsa na matali ay. Nabagnos duro na. Bawal ka nada dito. Gapon lagi naguna ko sa pagtanaw na ko hinlupad ay kay atras ang balik oy. Basta ba kuno sindi lagi murag kuno tiki oy. Ikaw, yun sa impormasyon mo ah. Mura mo ginagdakag. O sa kasawang naon yung bintaw. Akala mo, grabe yun ah. Ano? Ah, Ay, grabe. gusto ko pa kayo naigo. Buto na daan. Di na. Di na. Sama pag-anan ako dako mar. Nag-under katong dako silingpan ba. Kadako ato lang siligwan doon sa yung daanan. Kinaglagot ko, nagsunod kami. Sa paglupa ng urang, natabang may ko nanay. Ikaw, ko, baka bawas sa mga kuno. Isunod sa dire. Ikaw eh, sikag pangmasko ah. Karon lamba na ka bunlab tabak ko lolo. Tagam no. Kani pinakangilingig. Oo. Tama, mura nagwa nag mura nagkuha sa mo ano. Nagputos. Boto sa po. Imo kang sila to tama oy. Nagilam-ilam rot ako dre. Siya naman, lumaw yan tao bebe yung tanawon. Kaya ba tiguang doon eh. Yan yan yan. Chaba oy. Di ka mo chaba nga. Mura Jabaw pa nang naunga dahil. Kaba na daan. Day Mayo pre. Pre, day Mayo. Tagaan tamog tag sa kalibo daw marjon ya lumba tagdagan. Usa tel ako ah. Usa tel. Usa. Di papango sa daan. Sugot ako. Usa tel ako ah. Lumba ta. Eh na alipin. Pre, namo mo sama usa tel ako ah. Ako sundot tadagan. Magaraw na ako. Sige ro. Be. Magkit Lupa, magkit. ge, lupa. Sekali mo. Sekali mo. Usa taga. Eh mo. Asya. Bisa ba? Biasa mo ni kutob. Ato na sa baybay dito ang sumoko. Be, sa daan. Bisa po. Bisa mo gugakaw. Ganot lagi na lagi. Kusog ba dagan kabot libon gunong day. Sa tagi. Ah, mga kan. Pagita sa big trip ron nga, masuwak na sila. Usa nila kahimtang. Natunog sa lansang. Nadagmas motor. Napakog silingpan. Sakitan ng ipon. Gisakitan sa Ah, usa. Gisakitan sa Wa ko nang tanaw yang mama pagtiabaw oy. Kau sa gila ko. Luwaya ko na tanaw. Tumpal mo naman. Be, be. Yo sa pagilag, be, pakita, be. Yo sa pagilag ko. Kasagad sa imo. Murag doktok martilyo oy. Murag murag lagi lagi ko na tambalos-los. Abo. Bulis ka tanang mama. Patay mo Agaw. Agaw, di ba agaw? Di Up. ba mo? Oh mga kaon, diya sa mo kay magtiwas sa mi. Goodbye tomorrow morning. Dili ba ingon si ana Rami kini nga. Pag inom ta diri ari ta sa pagpag kay dili ba si Marjon kay nagtakiang. Tuos ko, di ko kalakaw ay. Sa ko pungkol. Agaw. Wala, basta bira guys. Ang kusog kay blakaw. Basta. Basta bira guys, ko talawa yung sakit lakaw. Okay. Bigo. Eh, amat dito ba? Ala, surprise! It's a prank! Hi! Ano ka mo di ate? Nagtagay dahil mo di ay? Unsa ka bungkol kayo kalakaw? Ha? Oo. Grabe ka sirukan mo ginom. Ultimo nagsakit hala sunod. Ingat kayo eh! Hindi ka maluoy pa din eh! Grabe to. It's a prank! Ito, pungkol ko kayo kalakaw. Grabe bahala. Wala, bahala, mabahon lagi. Wala na mo. Ito ka ba? Wala, wala. Grabe sa baka. Eh, luoy kita raw siguro niya, mapunta siya. Garo ka, ako gina, garo ka bisa siya. Nakita sa Lisa yun. Pag ingon nga, naibir, masa barangay. Ala, alas ka tayo nga. Lubog-lubog ka ba? Pareho nga di ka kalakaw, pero kalakaw tagon. Nagpalayo pa kayo mag-inom, matay sunod lang gihapon. Kakayo atong agbang. Lisod la. Alam na! Layo pa kayo mag-inom kay kung kato di tato gargalo to. Ay, Martin. Iko agi ito be. Baba. Ikaw ka musuko, mang ganaw. Sa pamalikag mag-untas. Ang balik na ko dito eh. Balik lagi. Kagana, balik ko Ay na lang, aran na lingkod lang.